This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Program is a replay of a past radio program. Madod pa sa usag ka text message nga usag ka pangutana sa cellphone number 0928-299-4754. Brad, ngano mangurus man ang mga Katoliko? Naa ba na sa Bible? O sugo ba kini sa Pangulo sa simbahan? Palihog Brad tubaga sa imong programa. Imong igsuon, Brother Dan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mga suking digpaminaw maayong hapon. Aniya na sab kining tulumanon, agiulukan ang babay nga akong gihigugma. Upos kihapon ning upos ninyong sulugoon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. O kihapoy makiguban kaninyo. Ato dayong gibasa ang usa ka text message, pangutana, although sa akong gipasalig ninyo, nga manubag tagpangutana every Saturday ra gyud unta og Sunday. Apan tungod kay taghan kayo
ang nangutanan ni ini kanako, no? Ni dinhis tulumanon about ni ining panguros. Mao gani nga isa lang nga akong gibasa isip introduction, no? Intro sa atong tulumanon karon. Hinuon ato naman ning nahisgutan sa miagi. Naghimo gyud ta ni ining usa ka tema. Apan nagtuo ko nga daghan tag mga listeners karon nga bag-o lang yun naka sugod-sugod og paminaw sa tong tulumanon. Kay it sounds ang maong mga pangutana nga nagsentro sa kanang sign of cross o panguros, daghan man gayong nag-text nako may labot na niini. So nagtuo ko nga kadtong ato kining gituki ni nga tema, no, may labot na sa panguros, wala, no? Wala mo nakatungog, wala mo nakabati ni adto o kining mga nagpangutanan ako, no? Dinis tulumanon. Okay, so nakahukom ta nga mo ni atong himuon nga kinibali nga tema karon. Pero medyo dunay kalahian kini, no, sa atong pagpresentar ni ini. Ikumpara na to sa miagi para pod kadtong mga nakadungog na niini, kadtong nakasunod na niining maong tema, doon na po'y bag-o nga kinibang punto ang inyong makuha. O laining sistema sa presentasyon, no, sa pag-deliver nato sa maong topiko. Well, Brother Dan, no, salamat kay ni imong pangutana. Kini na lang mo'y ako yung gibasa din hiisip intro kay ang uban tag-as kayo, no? So kini imo ray mubo. So maulo ni akong gibasa. O gay karon ato ni siyang sugtan. Kini kong sign of the cross o kini bang manguros ta mga suking tigpaminaw. Usa ni siya sa atong mga practices pa sa Romano Katoliko nga wala ni giklaro pag-ayo litra por litra sulod sa Biblia. Mauman gani nga ang atong mga igsuon nga nagbase ni anang sola eskriptura kun Bible alone, kana bang mga igsuon nato nga ang ilang baruganan Biblia ra gyud, ang ilang itudlo kana ra gyud naa mabasa sa Biblia litra por litra. Mao nga tungod kay dili man gyud mabasa litra por litra sa Biblia nga kanang klaro ba kaayo nga ang mga Kristiyanos nanguros, di modo mao na nga dili pod sila manguros. So mao na mga suking tigpaminaw tungod na sa baruganan nila nga kanang gituwag nato sa Latin og sola escriptura, only the scripture. Ang mabasa ra gyud litra por litra maoy tuhuan. So kadtong uban nga bisag maayo ra unta, bisag naara unta gyud na usas sa o mga tradisyon unta sa unang mga Kristiyanos tungod lang kay dili mabasa sa Biblia litra por litra, mao na nga wala na nila iapil. Ato sang balikan gamay ba kanang sola eskriptura kung kana usab gyud ka biblical o mao ba gyud nay baruganan sa mga Kristiyanos sama ni San Pablo. Kung atong pangutan-on si San Pablo sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 tudling 15 nga mahitungod sa atong basihanan diya sa pagtuo, ang iya bang gipanudlo kana ra bagyong nahisulat sa Biblia. Ang tubag mga suking tigpaminaw kung atong basahon matud pa niya sa 2 Tesalonika 2:15, hupti ninyo ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali nga binaba og sa sulat. Madod pa niya, no, ni San Pablo mga suking tigpaminaw nga huptan kuno ang mga kamatuoran nga ilang gitudlo base sa kanang gibinaba nila og sa sulat. Klaro kayo nga wala siya mag-ingon nga ang nasulat ra gyud kay na ay gibinaba na lang. Ngano man nga dunay gibinaba na lang tungod kay lagi wa na masulat. Asa man na mabasa nato sa Biblia kadtong sa San Juan kapitulo 21
tudling 25 diin si San Juan nag-ingon, daghan pa kayong gibuhat ni Jesus, nga kung sulaton pa nagtuo ako nga dili kasudlan ang kalibutan sa maong mga sinulat. So matud pa ni San Juan nga daghan pa kayong mga buhat ang atong Ginoong si Kristo nga wa na masulat. Kay kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Hinoon matud pa sa mga komentarista ni ining Biblia nga hyperbole no na ang pagka-istorya ni San Juan. Dili gyud bot pagasabton nga dili gyud maarang no tungod sa kadako sa kalibutan. Ang buot lang ipasabot ni San Juan nga daghan pa gyud ang mga kamatuoran nga wala na mahisulat sa Biblia. Ug tungod kay kamatuoran kinahanglan ato gihapong tuhuan. Mao lagi na mga suking gipaminaw. Klaro man gayong giingon ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga pinaagi sa wali nga binabaog sa sulat. Ato nang naiskutan dinhis miagi no mga suking tigpaminaw, gitawag nato nag unwritten apostolic traditions. Gani sa King James Version ang hubad ni anang 2 Tesalonica 2:15 kanang mga kamatuoran diha gihubad nag mga tradisyon nga nabahin sa duha, written ug unwritten. Kumbaga mao ni written truth ug unwritten truth. Mga nahisulat nga mga kamatuoran ug wala na nahisulat nga mga kamatuoran. Mao gyud ay gitudlo sa Biblia mga suking tigpaminaw. Kani kung nakapaminaw lagi mo atong tema nato may labot na niining Bible alone, ato naman ay nga detalye o dili na nako usbon pagkadto kay malangan na gyud ta pag-ayo, di na gyud no nato ni matuki pag-ayo ning tema may labot na sa panguros. Ako lang ni gilakbitan tungod kay kinigong pagpanguros, kining tradisyon na nato no sa pagpanguros dili manggod ni giklaro letra por letra sa Biblia. Usa ni sa mga tradisyon sa mga Kristiyanos nga maklaro nato ni sa kanang gitawag natog unwritten apostolic traditions. Wala na mahisulat nga mga kamatuoran nga gibansay gihapon sa mga naunang Kristiyanos pero wala lang giklaro letra por letra sulod sa Biblia mga suking tigpaminaw. Well, ang kalig-una nato ni ana kung nagbasa-basa ta ni anang mga kasaysayan sama sa World History by O'Brien page 146, doon na tayo mabasa nga ingon ini. Other practices of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. Dili lang gani kay kanang pagpanguros, hasta po ng pag-venerate o pagtahod pasidungog sa mga kanabang mga lahawas, mga martir o mga santos, no? Kikan pagyud ng naa, panahon sa karaan kay nga panahon. Ug kanang Domingo kibalaan na gyud sukad pagyud panahon sa mga apostoles. Pero kung imong saligan kana ra yung letra por letra sulod sa Biblia na una nga sama sa atong mga igsuong Sabadista ang ila ra yung igpapahulay nagpermanente kana ra yung Sabado kay mao may klaro kaayo sulod sa Biblia. Ya kanang Domingo diin ang mga early Christians nagbalaan usab ni ana di man kaayong klaro, not clear man kaayo sa the New Testament. Sumaw na nga ang ilang gihimo nga maori gihapon nga pag-espesyal kung maghimog espesyal nga adlaw kadto reg yung Sabado. Pero kung tan-aw nato sa kanang gitawag natog unwritten apostolic traditions, mga kamatuuran nga gipanudlo og mga pagbansay sa mga apostol nga wala na may sulat, klaro kahinang kanang pagpanguros, kanang pagbalaan sa adlaw nga Domingo o kanang pagbenerar sa mga santos, mga suking tigpaminaw. Nakaron atong suwayan sab og hinibang pakli ang Biblia
kung kining pagpanguros usaba kini ka dili maayo nga sign alang natong mga Kristiyanos, kay nagtuo man gud ta nga ang atong mga igsuon niya nga supak ni anang panguros, nag-isip sila nga ang pagpanguros dili maayo. Well, mga suking tigpaminaw, atong mahinumduman nga bisan pagani sa daang testamento kanang sign of cross nahimo na nang timaan sa mga Kristiyanos, pero di lang nato mabasa nga kanang pulong yun nga nanguros ginamit ang kamot nga mopatik diya sa agtang din sa lawas din sa abaga. Pero ang ato lang mabasa kana lang sign kanang X o cross. Sama pananglit pa nga suking tigpaminaw, no? Munang moingon ko dili klaro gyud sulod sa Biblia ba nga naagi pagpanguros sa mga naunang Kristiyanos. Pero dunay mga mabasa nato nga dili clear nga panguros na, pero makita nato nga ang porma cross gayud or X. Sama pananglit kung atong kutloon nang sa Ezekiel chapter 9, atong basahon Ezekiel chapter 9, mga suking tigpaminaw. Kinaot nga unta kamong nagpaminaw karon, inyo pong ukbo ng inyong Biblia. Karon parehas ta nga kanabang maklaro nato pag-ayo ang maong mga nahisulat. Usbo na ako no Ezekiel chapter 9. Importante kayo ni no kung kita gusto umakatpon ining gitawag na to Catholic Faith Apologetics. Okay, niya naukab na nako ang akong Biblia, no. Ezekiel chapter 9. Kini atong sugdon gayod pagbasa sa bersikulo 1, dayon ilahos nato sa bersikulo kining 6. Mga suking tigpaminaw. Hinaut nga inyong sundon pag-ayo ni. Okay, Ezekiel chapter 9 verses 1 up to 6. Okay. Unya misinggit ang Dios. Duol kamong mga manlalaglag sa syudad. Hugdad ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom ka tawo nga miduol gikan sa ganghaan. Didto sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa amihanan. Nagdala silag hinagiban sa pagpatay. Ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino. Ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila ug mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayona ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa Kiruben mikayab ngadto pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tao nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. O giingnan siya sa Ginoo, suroy sa syudad sa Jerusalem. Ug butangig patik ang agtang sa tanan nga nanghupaw ug nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kog kaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug mga batan-on, ingon man ang kabataan ug kababayen-an. Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugde ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan didto sa templo. Ngilingig man mga suking tigpaminaw kay patay man. Pero ako sa dayang tuod nga i-explain ninyo ngano ning dunay patay din niya ang Dios ra bagyo nagsugo sa iyang katawhan pagpatayin niya itong mga malapason kitong nagbuhat sa kahugawan. Timan-an biya nato nga kini naa ni siya na o bahin ni siya sa Old Testament. Ang ato biyang pagtuo kung naghisgota dunay kana bang duha ka bahin. Sa daang testamento ang Dios gihulagway nato nga usa ka Dios nga mopakanaog dayog kanang death sentence. Kadto sa Old Testament ang Dios mupakanaog dayeg death sentence dayon iyang gamito ng iyang katawhan. Pero dinhi sa bag-ong testamento sa atong panahong Kristiyanos wala na niya gihatag natong mga tao kanang
death sentence. Naaghapon ang death sentence pero siya na gyud mo'y mangunay ni ana mga suking tigpaminaw sa adlaw sa paghukom. So mo na nga ang simbahan tungod kay gi-emphasize sa Bag-ong Testamento ang law of love balaod sa gugma, mao na nga gi-differ ng death sentence, gitugyan na ngadto sa Dios sa adlaw sa paghukom nga ang Dios ra maoy mo kill siya ra gyud, no, mga suking tigpaminaw. Kay gi-emphasize ang love, meaning ang mga makasasala gitagaan og dakong panahon nga makahinulsol. Sumo na nga ang giuyunan sa simbahan nga kanang silot sa mga makasasala lang, no, sa atong panahon karon sa Bagong Testamento kana arang life sentence. Kay kung naa sa prisuhan, may chance pa man bisan usa ka dautan sa tao nga mabag-o siya sulod diya sa prisuhan. Pero kung atong hunusan, atong patyon, so wa na say chance. No, munta kahibalugod unsa nga time siya gyud mabag-o ug dako man gud ang kalipay ni Kristo sa o atong Ginoo ang kausaban o kabag-uhan sa usa ka makasasala kaysa iyang kalaglagan. Mao man ay balaod sa gugma, mga suking tigpaminaw. That's why ang death sentence sa simbahan gipapa sa Dios na wala na gihawiran natos itong mga kamot nga, no. Tungod pod kay nakita sa simbahan nga ang atong hukmanang tawhanon dili perfecto, no, dunay mga apan. So naamang goy experience nato nga kung kita mo'y mohawid sa death sentence, dunay masentensyahan og death nga wa gyud untay sala. Pero kay base sa mga mayang laki nga mga abogado, na mayo kayo pagkahanay nga bisan bakak unta to pero nahimo mang murag tinuod, mao na nga dunay sentensya, na dunay na sentensyahan og death penalty nga wala gyud unta toy sala. So mao na nga usap po sa reason nga ang death penalty sa New Testament wala pa himog at ipag-ayo, although naa na part na siya sa Old Testament pangasukong tigpaminaw. O ang simbahan giuyunan ang iyang desisyon gi-ratify, no, giuyunan dito sa langit tungod kay makaturunganon usab og nagdala og love. Liman ka mo pakanaog kaniya ng desisyonat haron katagaan og dakong panahon ang mga makasasala nga mausab. Hangtod gyud silang ikamatay, tagaan silang chance, long span of time gihatag kanila nga unta sila mausab diha sulod sa prisuhan. No? So, og labot pa mga suking tigpaminaw ang simbahan pod kana naa siya kanang gituwag nato og pro-life, no, pabor gyud sa kinabuhi. That's why gani ang simbahan supak ni anang abortion. Og kanang mga paggamit-gamit og butang nga kanang mo'y hinungdan sa pagpatay sa bata, no? Gani duna unya putay separate topic may labot ni anang abortion mga suking tigpaminaw. So ako sa nang gisgutan kay basin ngilingigan mo ang akong gibasa ba Ezekiel chapter 9 verses 1 up to 6 diin ang Ginoo, no, sa daan biya ning testamento nga mopakanaog dayog death sentence. Pero dili po nato sayponis pagsabot kung ato pong ibase sa napulo kasugo, kay kung atong basahon ang napulo kasugo nag-ingon man po ang Diyos ayaw pagpatay, thou shall not kill. Pero dire it sounds nga ang Diyos mura ba og misupak sa iyang sugo, di ba? Ano, kay nagsugo man siya pagpamatay ni adtong mga gahig ulo o kadtong mga tao nga masinopakon o mga makasasala, kadtong mga tao nga naghimo og kalawayan, iya man gisugo ang iyang katawhan pagpamatay ni adtong mga tawhana. Well, unsa may atong husay ani mga suking tigpaminaw. Ang husay nato ni simple ra kayo, no, simple ra gyud kayo. Kanang sa the 10 commandments o napulo kasugo giplastarya sa Dios ang iyang balaod natong mga tao. Okay, kinahanglan dun na magibalaod. Yeah. Kitang mga tao mo'y gitagaan ni anak. Buti pasabot, kanang pag-ingon niya nga, thou shall not kill, kita mo iyang giingnan. Ngano man, kay kitang mga tao, wa man gyud katungod sa pagpatay. Why? O ngano, tungod kay, dili man kita maoy tag-iya sa kinabuhi. We are not the owner of life. Kinsa man di ay owner of life? Ang Diyos. Unya, sa atong prinsipyos pangatarungan, only the owner of life maoy na ay katungod sa pagpatay. So kinsa man mo'y
owner of life ug tag-iya sa kinabuhi. Ang tao dili. Ang tag-iya sa kinabuhi mo ang Dios. So ang Dios lamang maoy may katungod sa pagpatay. Only God nga doon na gyud siya kanabang ingnon talang rason o kanang katungod sa pagpatay tungod lagi kay siya maoy tag-iya sa kinabuhi. Owner siya sa atong kinabuhi, mga suking tigpapinaw. So kitang mga tao nga iyang mga binuhat, dili man kita maoy tag-iya sa kinabuhi, so wala tay katungod sa pagpatay. Mo nang naingon siya, thou shall not kill. Pero kung ang Diyos nagali maoy magsugo, kung ang iya nagaling pagbuot, na dili ta makaingon nga dili siya makatarunganon. So sama aning atong gibasa sa Ezekiel chapter 9 verses 1 up to 6 nga ang Dios nagsugo sa mga tao sa iyang katawhan pagpatay ni adtong mga makasasala kadtong nagbuhat og salawayon o daotan. Di man ta makaingon nga kuan unreasonable ang Ginoo o dili siya makatarunganon. Di man ta makaingon kay naaman siya katungod ana. Kay siya man may owner of life. Siya may tag-iyas kinabuhi. Sumahimo na niya. We cannot question God about it, mga suking tigpaminaw. Kung moingon ng Diyos para sa atong kinsa man tong sa Old Testament, si Abraham, kadtong giingnan siya sa Diyos nga ang iyang anak gihalad, patyon, gisuwayan siya. Bisan pag ipadayon tos Ginoo, mga suking tigpaminaw, na atoy right ang Ginoo kay siya may katungod niya na kay owner of life siya, mga suking tigpaminaw. Pero kita mga tao watay katungod sa pagpatay nga kay di man kita may tagiyas kinabuhi. Pero kung ang Dios maoy musugo nato, dili na atong pagbuot. Pagbuot man na sa Dios, so mahimong authorized ta kana kung musugo ang Dios nato. Hindi kong pangutana gud sa atong panahon karon kung ang gobyerno mo balaod og death penalty, ang dakong question ko nako ana, ang Dios naghatag ba niya ni anang kuana gahuma aron makaingon ta nga kining naa siya gahums pag imposar og death penalty. Kay for me, mga suking tigpaminaw, diri ko mo salig, diri ko mo sandig sa simbahan. Yan naman, kaya ang simbahan mo may gitagaan gyud full kanang authority when it comes to faith and morals. Yan naman, sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan iyang giingnan o nag-ingon si San Pablo nga the pillar and the foundation of the truth, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang church, ang simbahan. So, naagyod ang tibuok kamatuoran, masayra na to, may labot na sa Diyos sa iyang gipangpadayag sa simbahan. Nahimo bali ang simbahan sa kanabang nga tapiganan sa mga pagtulunan o punduhanan sa mga pagtulunan sa Diyos. Maman gani nga si Kristo nag-ingon sa San Lucas 10:16, ang naminaw kaninyo naminaw sab kanako, ang wala maminaw kaninyo wala sab minaw kanako. So mo na nga when it comes to magisgot ka ng death penalty, ug moingon ng simbahan, okay, uyuna na to ng death penalty, well, uyan pugo. Pero kung may ng simbahan, no, di lang na ito na sana ito na i-imposar kay atong i-emphasize pag-ayo ang law of love nga tagaag dakong panahon ng mga makasasala nga maghinulsol o ikaduha ang atong hukmanan pod dili klaro, di man gud pareha sa Old Testament nga ang Dios gyud madungog gyud na agid siya o mugamit gyud sa anghel nga moagi mutingog nga musugo nga patya na kay kuha na angayan. No, doon na bagay klaro nga sugo ang Diyos sa paghunos sa mga makasasala. Pero kung moanhi ka diri sa bagong testamento, makadungog ba ta nga ang Diyos musugo nato nga, huy dudong inday, patya na si Trapulano kay gahay nagulo. Wala. So mahimo nga kung magbuot-buot ratag patay, ato-ato ra ng pagbuot dili na pagbuot sa Diyos. Pero kung ang simbahan mo sulti ni ana, mas makaingon ko nga makaturunganon tungod kay naa may authority ang simbahan diri sa yuta. Kana bang consensus sa simbahan mga suking tigpaminaw? Well, unsa ganito nga teksto ato yung lig-on nga gibasihan kanang sa Mateo 18:18. Unsa may giingon sa Mateo 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab nako sa langit, ang inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab nako sa langit. No, sa King James version, bind ug loose na siya ang term nga gigamit.
hubaran ug luagan, mga suking tigpaminaw. So mao po na atong katinawan may labot anang death penalty. Gani sa ato yung outline o sa atong giya aning about death penalty, mga suking tigpaminaw, na kung ako tong hinumduman o man ako madala diri taas pa gyud unta na no kung atong i-discuss ng about death penalty. Pero gamay lang ang akong gi-share ninyo tungod kay dili man na mao gyud atong tema karon, no? Naataron sa mahitungod sa panguros. Okay, atong tiwason ning may labot na sa panguros pangasuking tigpaminaw. No, ay mo katingala ha nga ni pagkanaog og death sentence dayon insigida ang Dios dinhi sa Old Testament, kay mao man gyud ni sa Old Testament, no? Gani kanang mulapas ka sa adlaw igpapahulay, patay dayon. Pat yun ka. Pero sa New Testament dili na to iparehas. Mo bitaw nga giingon na dunay daan, dunay bag-o. Kay kung parehas na gyud totally ang daan ug ang bag-o, so nganong pa may bag-o? Yeah. So the fact nga mingon ta daan na kani bag-o. So karon Kristiyano ta, so diri ta sa bag-o. Unsay mga pagtulon ang Kristiyanos, unsay mga pagtulon ang Kristiyano, o unsay pagtulon sa simbahan, diri ta mo rely. Dili na ta atong daan. Kay kung mo balik nato sa daan, na maapil man po nato ng death penalty. Nga mo ato din kamuto ng sundang o pusil unsa diha. Tanga suking tigpaminaw. Pero dako biya ni siya nga topic mga suking tigpaminaw. Kay doon na biya po ni mga exemptions. Mo ni nga katong tema nato sa death penalty na ay mga exemptions po noon mga suking tigpaminaw. Kay samaan ng kanang mga sundalo, di man na malikayan gyud. Na ay mga exemptions ana, pero ato unya nang i-discuss sa topic na to about death penalty. So ani sa ta sa panguros. Okay. So mga suking tigpaminaw kadto bang gibasa na to pa? Labi na sa tudling 4 ug 6. Nga sa dihang mingon ng Ginoo, suroy sa syudad sa Jerusalem, ug butangig patik ang agtang sa tanan, nga nang hupaw ug nag-agulo tungod sa mga ngilingig nga buhat nga gihimo sa mga molupyo niini. Kung ato guning basahon pag-ayon ning the whole chapter sa Ezekiel 9 mga suking tigpaminaw, kuani siya, ang mga tao nga tarong ingnon talang mga buutan kadtong nagmatinumanon sa Dios, gipang markahan ng ilang agtang og usa ka patik o usa ka marka, isip ilhanan nga sila matinumanon o wala nagbuhat og daotan. Mao bitaw nga pagmando sa Ginoo nga pamatyon tong mga daotan o naghimog sa lawayong buhat, iyang gipalahi pod nga siyempre kadto ra pong mga daotan mo'y silbing silutan. Ya kadtong mga buotan, siyempre di po ito i-apil sa silot. Muna unsa mailhanan sa mga tarong, aron dili maapil sa pagsilot sa pagpatay, munang naingon siya, suroy sa syudad sa Jerusalem ug butangig patik o marka ang agtang sa tanan nga nang hupaw ug nag-agulo tungod sa mga mangilngig nga buhat nga gihimo sa mga molupyo niini. Giingnan usab niya nguban, sunod kamo kaniya og pamatya ninyo sa walay ko kaluoy ang mga molupyo sa syudad, pamatya ang mga tigulang og mga batan-on, ingon man ang kabataan ug kababayan-an, apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, ang pamatyon kadto rang mga gahigulo o kadtong mga daotan. Pero ang mga maayo dili i-apil og patay. Unya ang ilhanan aron dili sila maapil og patay, markahan nilang agtang. Nakaron mga suking tigpaminaw, unsa maning marka, unsa may porma ani. Kay kung ang atong basahon kining Biblia nako, di man ako makita diri unsay porma. Kingon naman patik. Niya sa King James Version pod, put a mark raman pod, mark. Now, when we say mark, doon na yun ay porma. Muna atong susihon, unsa may porma ani nga marka. Mga suking tigpaminaw. Kay kana laging King James Version sa atong mga igsuon hinigugmang protestante, wala man giklaro diha unsay porma. Ingon naman, put a mark sa mga agtang. Nyadtong mga kanabang nagdumili sa pagbuhat sa daotan, sa ito pa mga matarong, butangag marka.
Unya diri pod sa maayong balita Biblia, butangig patik raman. Wa man gyud gi hulagway diri unsay gi porma. Ug unya hinumduman nato pag-ayo nga kung maghisgot gali og patik o marka, doon na gyud porma. Ug mao na isusiho nato karon unsay porma niini nga patik sa katawhan sa Dios na bagali sa daang testamento. Mga suking tigpaminaw, doon na may footnote diri sa akong Bible nga binisaya Mark A, unya akong basahon unsay nakasulat. Gingon diri, patik ang titik sa Hebreo nga tao nga gisulat ingog usa ka X o cross. Ang porma day kuno ani nga patik, titik ni siya sa Hebro nga tao. Ug ang porma ni ini usa gyud ka cross o usa ka X, mga suking tigpaminaw. So makaingon ta nga kanadi ang cross o X, cross, mga suking tigpaminaw, mo ni sa daang testamento timaan ang galit ni sa katawhan sa Dios. Nagipatik diya sa agtang. So bitaw maingon ko nga why nga nung supak man taan ni ini nga timaan. Nga gani mo man ni timaan sa katawhan sa Dios sa daan pagaling testamento. So mao na mga suking tigpaminaw, nahinumdum ko niadtong akong higala diya sa plaza nga usa ka dili Katoliko, naingon siya, Brad, sayop ka. Ikaw ano man? Kay akong gisusi sa akong Hebrew alphabet, kanang titik tao, dili man na cross ug porma. Tanawa diri sa Hebrew alphabet nako. Pagtan-aw nako, dili man gyud pud tuod porma X, mga suking tigpaminaw. Porma magkana galing lingkuranan. Nya murakog na ulaw ba sa kung gibuhat nga ning nangusog ko nga ang titik taw porma gyud cross. Kay pagtan-aw tud nako dito sa iyang Hebrew alphabet, ang titik taw mura maglingkuranan. Muna unsa akong gibuhat mga suking tigpaminaw, kung usa mo din akong reference na sayop dayon ni. Nagtuon ko pagabot sa balay. Engko teka, ako nang tubagon sa sunod kay medyo na blind ko ana. Okay. So pag uli na ako sa balay, nag-research ko. Buti na lang katong akong partner, kato si Earl Ryan Espra, na akong partner ganing kung naapato siya ron dire, partner ron ta na ako diri sa program. Pero kay tuwa man siya sa Cebu, no, bago siya graduate sa medicine, niya nag duty naman. So sige lang mi og text sa nanay, chat, and then mag-sharing me about sa among pagtuo nga Catholic. And then dunay mga pangutana nga maglisod kog tubag, patabang ko niya. Then siya pod vice versa, mag-sharing me sa about kanang Catholic faith apologetics. So kato si Earl Ryan, mga suking tigpaminaw, motoy nakatabang nako sa pag-solve sa maong problem about aning titik tao. Ngano man, kay naa man siya libro about Hebrew alphabet. Nga kana ding Hebrew alphabet, mga suking tigpaminaw, ni undergo na og mga changes. Naay kanang gitawag og ancient Hebrew, naapoy modern Hebrew. Dunay archaic Hebrew, dunay giusab-usab pud ginagmay ana. Kadto di ang gipakita nako sa kong higala nga dili Katoliko nga Hebrew alphabet niya nga porma og kanang lingkuranan, ang modern Hebrew da ito, mga suking tigpaminaw, nga porma na og kanang lingkuranan. Pagtanaw na ko dito sa Hebrew alphabet nga ancient o archaic Hebrew alphabet, ang titik taw porma gyud cross, mga suking tigpaminaw. So pagbalik na mga to, pag inkwentro na mo og usob na ko itubag sa iya. So bintaha yun yung mag-research, mga suking tigpaminaw. Akong giingnan din to kong higala, oy Brad, kanang imong Hebrew alphabet ang bag-o man na, dili man na kitong karaan. Kanawa kung gidala gyud og libro kay gipausol man pud ko sa libro akong higala, ako pong amigo no, si Earl. Pag ako siyang pakita gyud, kita man gyud pud niya nga ang ancient Hebrew, ang porma anang titik taw cross man gyud X. So siya na puy wala katingog. Kaya mero ako may naulaw sa sunod, pagkita na mo, na siya na po. Well, mo ni akong gi-share ninyo apil, mga suking tigpaminaw. Nga unta, dawato na to ang kamatuuran. Press anyo. Nga, kining titik tao sa Hebrew, forma yun ni cross kung atong ibase dito sa karaan yun. Kaya kung atong gamito ning bago na giusab-usab naman. Giusab-usab naman.
Ya, mas reliable kadtong daan ya kining pagkasuwat ni ining Ezekiel 9. So ang muhaom kadtong karaan yun nga Hebrew. So kining marka dinhi sa Old Testament sa Ezekiel 9 verse 4 up to 6 mga suking tigpaminaw, cross kini siya og porma. Gani kung naamoy kanang Jerusalem Bible mga suking tigpaminaw nga version, ako sa balay, wala na ako madala, ako lang gikutlo, no? Dinhi sa Jerusalem Bible mga suking tigpaminaw, ingon niini atong mabasa sa Ezekiel chapter 9 verse 4. Gingon, mark a cross on the foreheads of all who deplore and disapprove of all the filth practice in it. Markahan kuno og cross ang mga agtang sa mga tao ba dito sa ilang panahon nga may dumili sa pagbuhat og mga dautan. Na Ezekiel 9 verse 4 sa ito pa ang mga tarong. So maklaro gyud ang pulong cross. So klaro kayo sa Jerusalem Bible kay ma-figure naman dayon nato ba mahulagway naman unsay porma. Mark a cross. Kay sa King James giingon raman put a mark. Hindi man klaro unsay porma. Ug sa mayong balita Biblia pod butangig patik wa pod giklaro unsay porma. Pero sa Jerusalem Bible klaro rayon. Ano man? Mark a cross. So mahulagway naman din nato unsay porma, cross. Mao na mga suking tigpaminaw. Dayon sa Ezekiel 9:6 sa Jerusalem Bible gihapon, mao gihapon no giingon, kill and exterminate them all, but do not touch anyone with a cross on his forehead. Ezekiel 9 verse 6. Mga suking tigpaminaw. So kining cross mga suking tigpaminaw, simbolo na nis katawhan sa Dios sa daan pagaling testamento. O na nga kung magsalig taan ng litra por litra sa Bible na ma-miss yun nato ni nga kamatuuran mga suking tigpaminaw, muna ako mo suggest yun ko ninyo ayaw yun mo pagbukis pag-ayo. Paras rago na sa atong eskwelahan bug mo tuon tag abogasiya or any field dia sa kolehiyo nga ang atong maestro, atong mga professors, amot kinsa kay professor nga mo salig lang yun kanang bukis lang yun, no? So kasagaran mga instructor nga akong naghan, dili man sila bookish. Mahimo gali imong palapdan pa nang nasulod sa libro. Basta di lang mo go beyond, di lang mo kontradihir. Para mahimo pa gali, mahimo kag imong kaugalingong libro. Yeah. Di ka magsalig lang yun sa libro. Labi na kining Biblia kay niingon si San Pablo ug si San Juan giklaro nila nga dili tanan nasulat ng mga kamatuoran. Kaya kung maingon ka nga tanang pagtulunan sa Diyos na diri sa Bible, makaingon ko lupig day ang Diyos sa tao. Kay ang tao by volumes man yang mga libro. By volumes iyang mga libro, di ba? Dagkok is nga tanan. Samtang ang Diyos niya kini kagamay ra ning Bible. Yeah. Maingon ka nga pagtulunan sa Diyos, kinirang nasulod sa Bible. No way. Pangasuking tigpaminaw. Kay naay gipangklaro sa pagtulunan sa Diyos diha na pinagi sa iyang simbahan later on na after 100 AD. Diha na sa mga 2nd century, 3rd century, just like for example kining paghimong espesyal ni ining adlaw nga Domingo. Di ka yung klaro sa Bible apan sa apostolic tradition klaro kaayo na mga suking tigpaminaw. So atong undangan ng kanang bukis ra kaayo ta. First aning Ezekiel, kung magsalig ra ka sa imong King James version, di man nimo makita unsay porma anang marka diha. Unang mag-research ka aron masuta nimo unsay porma ana. So mga suking tigpaminaw. Piniato lang yung timan-an kadtong World History by O'Brien kadtong giingon, the sign of the cross and the veneration of the bodies of martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. Hinumdum po ko sa usa ka argumento ba nga suking tigpaminaw. Kana bang argumento ba nga basta dili mabasa dili tinuod. Hinumdum ko ana. Siguro mukatawa mo ni akong example ba. Kaya doon ako higala, ako siyang gamitan og philosophy ba. Pinulosopo akong time sa akong gamit og argumento. Ingnon ko. Brad,
basta dili mabasa sa Bible, dili tinuod. Ingon man siya, basta dili mabasa sa Bible, dili tinuod. Dayon ako din siyang ipungutan, bantay ka, kay barugi yun na. Pila may imong edad ron? Niingon siya, 25. Ingnan siya na ako, di ko mutuwa na, di na tinuod. Ingon siya, di makamutuwa nga tinuod mo, 25 akong edad. Ingon siya nga, dili man mabasa sa Bible. Yang imong edad 25. Ingon siya, binuang na na. Ingo binuang bitaw. Pero tinuod man ka nga 25 imong edad. Tinuod, bitaw, tinuod, tuo bitaw ko nimo. Kay imong dagway, 25 man gyud imong edad. Pero dili mo na mabasa sa Bible. Nakuha niya akong pasabot nga ay naa di ay tinuod nga dili mabasa sa Bible. Sama anang kana ako sa baligta itong panguros. Tungod ba kay dili mabasa sa Biblia litra por litra, maingon na ka nga kanang pagpanguros dili na tinuod nga usa na sa mga tradisyon sa mga unang Kristiyanos? Ako pa siya siyang gitagang lang example. Kanang bang mo CR ba? Di lang nako kanang gamit ko word nga kanang medyo kiwa, no? Kamo na lay sabot. Kanang wala ta sa CR on si metong baton. Balo na mao siya bot na kay pasabot. Kaya na nako siya. Brad, kanang katuwa si Pablo ni CR ba to siya? Yadto ba tong comfort room? Ningon siya, walay mabasa sa Bible nga si San Pablo ni adtos comfort room. Sa to pa. Wala gyud ito si Pablo nag-comfort room. Kaya di man mabasa sa Bible. Nagigik tong usan ako kakauban kay kasabot man siya subot na akong ipasubot. Iyang yun ako na pag-ayaw. Ang buot guna akong ipasabot mga suking tigpaminaw. Kung anad gudaan ng klasya bas baruganan ba nga basta dili mabasa sa Bible, di tinuod. Sa to pa, di day tinuod nga si San Pablo niyan to sa CR o comfort room. Kaya di man mabasa sa Bible. Pero klaro man na, sabot man na to tao gud si San Pablo. Nang ato gito siya sa CR pero di lang mabasa sa Bible. Posible kaayo. O hinoon, presumption na nato pero dool gyud kay na 98% o 99 kaysa moingon kag wala gyud siya mag-CR. Ayaw haragon ni guna. Although ora jokingly yours na pagkatawan ni pero makakuha og pagtulunan mga suking tingpaminaw. So kikining pagpanguros mo man ganoy nahitabo. Agi anang bukis-bukis ra kaita hangtod di na da manguros. Nga usan is mga pagbansay sa mga Kristiyanos ay kinahanglan atong sundon. Kay good sign ni mga suking tigpaminaw. Muna ang maingong ko nga lain ni nga sistema sa presentation kay wala kay ko mo kutlo atong mga bersikulo nga nakutlo na nakos miagi ba. Sama atong 1 Corinto 2:2 isa pa to. Daghan pa kayo. Gani kung atong i-review ni sa sunod kung maybe kung maabtan pa ta sa pag-review nato balik makutlo na po niya nako tong ubang mga bersikulo ngano nga it's very maayo gyud kaayo ba kini nga timaan mga suking tigpaminaw. Pagali nako may isguti tong istorya may labot ni Emperor Constantine kay naapudtoy mensahe nga maayo about ining sign of cross about kadtong kinabuhi ni Emperador Constantino. Pero dili na nako masaysay ninyo kay medyo mo abot pug mga 10 minuto siguro nya pikin na tong oras. So di na lang nako isgutan. So mo na ang atong saysay may labot na ining sign of cross. Nya kanang pagpatik sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao lagi na dili kayo klaro sa Bible. Naalay pipila ka bersikulo nga it sounds dili gyud na daotan pero dili klaro. Pero sa apostolic unwritten tradition klaro kay na. So kung dawato na to ang apostolic unwritten tradition mo na nga manguros gitang mga Kristiyanos. Pero kung bukis ra kay ta, sige padayon ta nga dili manguros. Okay, mga suging tigpaminaw pikin natong panahon. Heavy aninyo kalimti ang atong Global Catholic Network
ang EWTN kung Eternal Word Television Network. Ano siya sa cable na to, walang ko cable o unsa na nga channel no sa inyong cable kay depende man na sa itong mga cable operators asa na siya pasulot nila ng atong Global Catholic Network. Gunya ang website sa EWTN ayan ninyo kalimti labi na ni atong mga listeners nga high-tech na po kayo nga tiggamitan no tigtun-an na tig-research dia sa internet. Atong website sa EWTN ewtn.com ewtn.com. Gunya kung mangutana mo ni Veritas unsa man gyud iyang kana bang website nga kanang gihimo niyang library, dili na akong kagalingon na website na sa Catholic Answers dito sa California, ang catholic.com catholic.com ang suking tigpaminaw. Access mo niya na kay very informative kayo ang maong site. Then pwede po mo maka-download og mga MP3 files nga libre sa mga nangagi nga radio program sa Catholic Answers. Gani ni-improve ilang program ron kay sa una tag 1 hour to daily. Karon tag 2 hours na gyud agis demand kaayo dito sa US pangasuking tigpaminaw. So karon ang ato pud ang cellphone number no alang ninyo nga mangutana din histong tulumanon atong sublion 0918-5497-065 atong asbon 0918-5497-065 atong telephone number 212-6200 212-6200. Okay, ato ning tapuson ning atong tulumanon karon pinagis pagbasa gihapon sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga sulugoon sa tulumanon the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.